Gidugok dayon sa mga tawo ang unang adlaw sa pag-abli sa La Veranda Snack Bar kagahapon, Enero 10, 2022, sulod sa Mati City Hall nga usa ka food kiosk. Negosyo kini sa mga utility workers gikan sa laing-laing departamento sa City Hall kun asa gikapital nila ang gipanghatag nga pangkabuhayan program sa Department of Labor and Employment ug Mayor Michelle Nakpil Rabat. Gitugutan kini sa administrasyon ni Mayor Rabat alang sa mga ginatawag og low compensated employees nga gilangkuban sa mga utility, street sweepers, toilet cleaners ug uban pa aron dunay dugang kita para sa pamilya. Apil sa gipangbaligya sa La Veranda Snack Bar ang banana Q, kakanin, kamote o ginapromote sab nila ang tatak Mati nga brewed coffee. Box office ang unang adlaw sa snack bar ug 150 cups sa Mati's brewed native coffee ang nahurot. Natukod ang La Veranda Snack Bar sa kapital nga 162,000 pesos. Gipasalig ni Marlowe Jesse Castillo Jr., ang presidente sa La Veranda Association nga palambuon nila ang negosyo alang sa sunod nga expansion ug aron daghan silang matabangan nga uyamot nga empleyado sa City Hall hilabi na ang mga job order. Dako ang pasalamat sa mga asosasyon sa tabang sa Dole ug Mayor Rabat. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.